and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Gimahayan ko ang langit. Para nako, lisod ka ng buhaton mo nga makigbuwag ka sa mong asawa. Kay dili mo sugod si Junice. Busa pa, kumahi mo. Ayaw na pag itagpaagi magkabalik pa mi. Hinuunang niyo kang tabangi ko. Nga matuman ang gusto kong mahitabong magkabuwag mi. Tabangi ko pa, Polo. Renan, Gibati ko pa. Kakot magtipon kami sa Junis. Dili kami magbalinahon. Tungod kay wa na ko'y gana niya. Ang mahitabo, nga matapatan ko niya si Pirmi. Busa, aron di na mahitabo pa. Mas may magbuwag mi sa dayon. bueno, huwag ka na magyud kahigana sa imong asawa. Nahala, tabangan ta ka nga magkabuwag mo. Apan kinahanglan nga ikonsulta ta kini sa imong mga ugangan. Dili ko gusto nga mahimo kong konsentidor sa ilang pagtanaw. Busa pagkigsultihan ko ang imong mga ugangan. Kung mauna inyong tuyo sa pag-anay og sayo pa, ma, aron papaulion ko ninyo dito sa ato. Mapakyas mo. Kay dili na ko mapauli dito. Minyo na ko. Busa angay lang nga anay ko mapuyo sa bahay na mo ni Rinana. Ug ang yun tayo doon mga tabangi ko ninyo ug asto aron matiwas kining among bahay. Kamay naman na yung kuwang ini. Ang firewall ug dakong gate na lang. Nagwa mi mo ani aron kana ang among buhaton. Nyami din aron dadon kag balik sa ato. Tungod kay wa nay gusto ang imong bana. Usa sugot na lang nga magbuwag mo. Dili ko pa. Dili ko masugot nga magkabuwag mi. Mahal ko kaayo si Renan. Ug wa ko makasawa sa akong pag-aasawa. Siya ang amahan ining bata nga akong gisabak. Busa bahala na kung siya mahitabo basta dili ko makigbuwag sa akong bana. Kung magmagahi ka gani sa imong ana na gyud unyang higayuna nga mapriso ko. Kay mapatay ko man gyud ang bana nimo kung may tabong nga iya kang dapatan. Pa, kung mahitabo man nga dapatan ko ni Renan, ayaw lang kung mo pagpaghilapot. Natural man lang na sa magtiayon nga mag-away, dili ba? Usa natural gud. Natural unya nga maputo sa bunog ng naong mo. Oy, Basta kadili ko masugot nga magbuwag ni si Renana. Og ayaw pagsulti og bati-batok niya. Kay wa ko'y pagtuong nga dapatan ko ni Renana. Wa pa, Manuel. Sige, pa. Di na ko magdugay. Ato na ko. Asa ka man ron pauli, ha? Ato nasab sa inyong gipuyan ni Kriste. Oh. Si Christian gipuli ko ni Junis. O kung magsabak ko niya si Christy pa, dako niya na kong kalipay. Bahala nag-usara niya among anak. Musugot ko. Ako pa'y ikaw rinan. Kay makigbuwag ka magyod kaha si mong asawa. Pangita na balang kaha og laing babae. Ayaw na si Kriste. Kay ako, nagtuog yung ko. Nga ka na si Kriste, dili yung ka na magkahatag kanimog anak. Pa Paulo, Bugos na gyudeng ang hukom ni Dong Renan, sir, nga makigbuwag siya siyang asawa. O Petra, pero sa akong bahin, dili yun ta kumusugot. Apan wa na ko'y mahimo aron sa pagkumbinser niya. Kay di na magyod siya ni Junis. Ay, kaluoy sagday Junis, oy. Kung tinuod man nga wala siya makasala siyang pagkasawa, unya siya ang amahan sa bata nga gisabak ni ini. Luoy ang bata nga mataw, unya walay amahan, sir. Mao nga mulakaw ko karon. Aron pakikitaan sila si kumpadre Manuel o kumadre Corazon. Si Renana. Salamat kay ni Ana siya. Naana, honey. Kadali lang.
Naahan, nahuman ko nagtapong imong singot. Usa man nagkapamahaw ka na, ha? Wa pa mo ko mamahaw. Nagpaabot mo ko nimo. Human ako. Ikaw ko daan silang papapaulo. Pero, wa pa ko magka-shower. Ano lang ko sa ato maligo. Sige, unya lang ko mukaon. Andamon ko nang daan ang imong kamit sa pagkaliko. O andamon ko sa daan ang imong panguran nga isulob. Sige, dinig lang muna, ha? Sige, Han. Aris ako. Pinanggagi ko na Kristi. Pero kuno pala may labdi og lain na laki ang kong asawa. Kuno pala unsa siya magsabak sa laing laki. Kabalipayon ko ta karon. Tungod kay gibati ko. Gahaw ang pagkiuban ko karon kang Kristi. Apan di ko rin badawat kini nitabo kang Junis karon. Dili yun. Dario! Dario! Sir! Oh, uy. Nara ko si Molo yun, sir. Ay! Sir, ka na mulakaw. Sir? Asa to, sir, kay lipiuhan ko ang kwan, sir. Ang imo auto, sir. May nahibaw ka nga mula ka ko. Good. Kuyog ta. Ikaw ang mo drive sa auto. Oh. Where are we bound, sir? Oh, uy. Ka ba minangli, sir? Kuan ba asa ta? Asa ta, sir? Kana, muna gusto kong mabati ni mo asa ta. Buguagin mo, sir, eh? Oh. English, sir, eh? Usa ko tayo, sir. Usa man? Dari paminaw. Kadungog ko. Paminaw. Dungog ko. O lagi. Muadto ta sa gipuy-an ron nila ni Kristi ug adtong rinan. Usa! Oh, Sir, diba? Mag-usap ka to, sir. Munong tagaway, sir. ito ba? Ay paduol na imo babas kung dunggan makuyawan tani mo. Usa, sir. Munong taga to, sir. Kung palayo mo ka. Ayaw mo ka Paduol diri gamay. Dario, Sir, kadtong rinan ang akong pakigsultihan karon. bitaw, sir. Kay dili man makahimo sa pagpakigbuwag si Kristi kaniya. Mao ba? Pues, kadtong rinan ang manduan ko karon nga palayaan niya si Kristi. Kay nabalik na iyang asawa. Kinahanglan nga siya ang mulikay sa akong anak. Para na ko, sir ba? Nature man na sa laki, sir, nga mga bit. Oh, Nature na mga bit. Senator, Para ni mo good, sir. Namigin ang laki, sir. Ang babae ginunta ang angay nga mulikay sa lalaki nga minyo, sir. No? O kanang imong anak, muna tunta. Way kartiyo, way utok. Liwat sa iyang liwatan nga amaw. Tidak at pali. Star na sa star. Twinkle, twinkle, little star. Sir, bida agay, sir. Nampalong japong ka sir. Bida. Paita biya ng kalaki, hay. Bida. Yan ang malagay ko ni mong tapalungom. Napat na ka na ko, sir. o sa itong gisulti mo? Way kartiyo, way utok ang akong anak o liwat sa iyang giliwatan, ha? Sir. Hindi mo, sir. Sorry. Sorry, sir. Sorry, sir. Sir, nadaalan ko sa emosyon ba, sir? Nasubrahan na ko sulti ba, sir? Bida sa Senyorita Cristi, eh. Siya mo matatuwa muli kay sa laki. Kay nature man na sa laki, mga bit yun. Di ba, Diha sir? ka masayop. Ha? Diha ka masayop ng pagkasultihan ni mo, Dario. Bisan og lalaki pa. Basta minyo na dili gyud angay nga mulingi pa og laing babae. Ay, bitaw. Buguan sa di mo, sir, eh. Uy, Pero mas bitahan lang og gamay, sir, kung ang lalaki ang mga bit. Di ba, sir? ambot nimo. Oo. Kay di magin mausap ang sukod. Pero ang babae na gani ang mga bit, sigurado gyud nga mausap ang sukod. Sir, nakagit ka sa akong pasabot, sir. Wa ko'y hisabsan sa tanang mong gipanulti. Wa ko'y hisabtan. Sabi ko ng palong ka, sir. Tana na. Maglakaw ta. Tana, Dario. Mangong pratag ato konsumo? Kay nahutan na ta sa tong pundo nga mga dilatahan. May mabag. Ikaw lang na mula ko. Ikaw po ko na. Mo relax lang ako din sa bahay. Sige, ako na rin mangumpra. Pero ayaw biyakit paglakaw, ha? Honey, gusto ko nga naaga sa tinanghi kayon nga ako makita. Kung dili ka makita, bisag usa lang ka oras, mingaw na dayon ko nimo. Dili ko mula ko. Anil ko sa bahay.
Okay. Ako na lang mula kao. Kay mo hapit lang sa pugsusi sa duha ta ka bake shop. Basig dunay palitunon nga mga materyales. Kay wa na ba ko makaduaw dito mga duha ka semana na kapin. Oh, sige. Anir ko sa bahay. I-relax ko na kung lawas. Salamat kay naduaw ka din kumpadre Paulo. Kumpadre, importante kay kini pagigsultihan ko karon kaninyo. Unsa man ka na, kumpadre. Bahin ba sa duha ta ka mga anak? Oh, Kay kumadre. ngano? Nakakita ka na og maayong mga paagi aron masulbad na ang problema ta nila? Ha? Kumadre Corazon, kumpadre Manuel. Nasuta ko nga dili na jud makigbalik pa si Renan kang Jones. Busa mas mahay patingali. Nga ingon na lang niini ang atong buhaton. Unsa ka na, kumpadre? Ang yuon na lang nato si Jones. Gamusugot na lang siya. Nga magbuwag sila si Renan. Ingon usab ni ana ang among gisugyot kang Junis. Pero dili gid siya mo sugot, kumpadre. Mao ka na, kumpadre. Bisan unsaon pa na mo siya pugos nga makigbuwag na lang siya kang Renan apan di gid siya musugot. Kay di gugma man gid siya sa imong anak. Wagi siya makasa sa iyang pagkaasawa. Kumpadre, kumadre. Mao na lang jud na maayo nga buhaton nga magbuwag na lang jud sila. Kay kung magtipon sila og puyo, dili gyapon sila magkabaton og kalinaw. Kay wa na may gusto si Renan kang Jones. Basta kay para nako, mao na lang jud na ang maayo nga mahitabo. Nga magkabuwag na lang sila sa dayon. Usay ato ni mo, sir. Wala ba si Christy din eh? Milakaw siya. Okay na. Okay na nga wa siya. Kay ikaw gyud ang akong tuyo. Oh, Renan, nagkakita na kami sa imong asawa. Og nagkasulti kami bahin sinitabo niya didto sa bukid. mo ba? O. Og iyang gisulti kanako ang tanan nga nahitabo kaniya sa diyang gidagit siya hangtod nga nabalik siya. Og misulti siya nako nga wa ka kuno mutuo niya nga wa siya makasa sa inyong kaminyoon. Og wa mo sab-ilha nga ikaw ang amahan sa iyang gisabak. Lisod ho ang iyang ipanulti, sir. Bisag kinsa pa rin isultihan. Gamo na nahitabo. Dili siya tuhuan. Apan ingnon ta karinan nga ako mituo ko sa tanan niyang gipanulti. Nakita ko sa mga mata sa imong asawa nga nagsulti gid siya sa tinuod. Busalilan hangyoon ta ka. Buwagi ang akong anak ug balik sa imong asawa. Kay ikaw ang amahan sa iyang gisabak. Buwagi si Kristi. Mahimo mambuwagan ko imong anak, sir. Bisag karon dayon. Apan nung kang maduan ko nimo nga mubalik ko sa kong asawa. O sige. Sige. Ang tinuod bitaw ako'y labot kung magkabalik baka mo o dili. Basta kang importante nga likayan mo nga akong anak. Buwagi na si Kristi karon dayon. Dadakan karon dayon ang tanan mo mga butang ining baya. Og biya dinhi. Biya dinhi karon dayon. Og ayon na pakita sa akong anak. Mahimong bayran ti ka og dako nga kantidad. Aron mo tuman ka lang sa gusto kong mahitabo. Di na kinahanglan bayaran ko nimo kwarta, sir. O sige. Karon dayon. Panghipuson ko ang tanan ko mga butang. Ug mulayas ko ni bayan. Ug di na ko mapakita ni Christy bisan kanusa. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!